Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ug karon sa naginapustang sugilanon, Yako Soko, The Promise. Unsa? Missing si Natsume? はい。彼女はフィリピンヘストの男と結婚しています。彼女が欠落をしています。 Kinuo ko. じゃない。 Ichiro garong kalit mang nawa si Natsume. Ngano man? Huwag yun sinasumi sa mga dapit nga mong gituan. Bay! Bay! Ay. Wa mo gina kakita na Natsume nga nauli din niyo eh. Ganun kalit raman siya nawa, bay. Nah, ako sabay, naglaba di kong uwi. Kalit mo ko eh. May ikaw be, unsa mo ko yung rason be nga, anong nawa ba si Natsume? Bebe, nauna di ha? Nauna di mayo kung ano? Huwag ko nakita ng rason, bay. Huwag. Maripayon kami sinatsumi sa among ganimon. Ah, hala no. Naghani mo na di mo. Mao na, bay. Bisan kamay. Huwag siya rason nga mubiya na ako. Nagsinaray mi, bay. Sa? Nagsinaray mo nga walang iwanan? Sobra pa na, bay. Ambot. Ambot, bay. Mabuang ko, bay. Mabuang ko. Oy, oy, oy! Bay! Bay, asam ka payo, oy! Bay! Bay Rolando! Uwa na. Nagdrama na sa pagkinabuhi ni Rolando. Uy, kaluoy sa kong abay, oy. Ah, maniid ko sa Pikas Resort. Pasin, di gini inusinti ang hapon. Natsume! Anong lipiya magkana ko? Anong wa magkamutuma si Musana ko din sa itong baybayon? Ang bisa ng kamatayon, dili makabuhag na ito. Natsume! Hoy, Carlin Kagiron! Ay! Nasa magka-earning, oy? Kalit man nagkagtunga diha. Tanan ako, eh. Kumusta ang mga agaw ni mong hapon, diha? Oh, ambot lang ka ha. Kung madayon ba na siya pauli sa Japan, ugma. Kaya ugma naman ang ilang flight ni Ma'am Natsumi balik sa Japan. Pero, di na makauban niya si Ma'am. Kaya na-missing naman eh. Unya, Nya? dami niya pag yun ni Rolando. Hoy! Ay, paghilak-hilak niyo, oy! Naku, bilong ba? Oy, hilom ba? Hilom, hilom! Kahilom diha! Oy, sir, may kasulti ka sa cellphone? 私のフライトがキャンセルをしています。 Hala? Hala? Cancel. Nakiskot man na siya flight o cancel? Aw, i-cancel tingali niya ang iyang flight. Oh, はいはいじゃあね ay, gili niya, uy. Okay. Tago, kamakitan ka, dali. Ay, キャレン Yes, sir. キャンセルマイフライト Oh, yes, sir. Okay. Wait a minute, sir, ha? The telephone is ringing. I will answer it first, ha? Hello? Asami Beach Resort ni? Yes? Anything I can do for you? Niana mo si Natsume. Unsa? Naninyo si Natsumi? Ariwa dari Kinsa man mo? Kidnapper mo? Oh, kidnapper mi. Usa pa andamag usa ka milyon ang imong agaong hapon para ilukat ka ng Natsume. 1 million? Oh, kung dili siya mohatag karon, og mapatay na si Natsume. Manawag ko balik untop alas 8 sa gabi.
Sir. Sir, the kidnapper is calling. They kidnapped Ma'am Natsumi and... Sir, you have to prepare 1 million pesos, sir, for ransom. What? 1 million? Dada rin piso. Ay, buko mo sa itong kidnapira, uy. Huwag mong sulti dollar ba o piso? Tanglaw kawa. Dollar ba ka, no? Piso tingali, sir, uy. Hoy! Saan ano ka? Ha? Saan? Lalaki? Nagpilasingan? Saan? Buko man ka. Nabay kidnapper nga magpailasngan. Chulog. Pero murag tumpoy siya. Sa! Tumboy! Natsumi, nawa ka man. Bay! Bay! Barog! Ay kong balita! Pasagdi ko din, bay. Barog lagi! Pasagdi ko! Pati una! Pamati maminawa ko! Si Natsumi! Gikidnap di ay! Unsa? O kinsa na kidnap? Ambot lang! Basta gikidnap! O ipaluklat nila sa Ma'am Natsumi o 1 milyon! Unsa? Nganong imo man ikibuhat ako? Pariyante ra ta. Nalimot ka sa si mong inaanak ko. Nakakita ka ng uwat sa kong naw. Kinis imong inahanday. Kay buangon to siya. Gibasula na ni Baba ang tanan niya sa inidapita. Bisag ka, pila pa na siya magbasol. Dili na mabalik ang kanhin akong hitsura. Pero wala tay mahimo, ana. May mahimo ang inyong kwarta. Kanang 1 milyon. Kuhaan ko nag-ipaayos among naw. Mahimong ako na ang mugasto anang nahong nimo. Buhi ilang ko. Dili, kinahanglang maniguro ko. Makakwarta ko pinaagi nimo. Nugon kang kwarta sa hapon. Unsa? Gikidnap si Natsumi? Hay, kidnap for ransom. Kidnap for ransom? Hiroshi, tabangi si Ichiro. Kinahanglang malukat si Natsumi. Kesar. Unsa? Musugot ka lang nga patyon sa mga kidnapper ang atong anak? Kanoja wa watashi no Musumi wa arimasen. She's not my daughter. Hiroshi! 1 milyon? Mao ka na ipalukat sa mga kidnapper ni Natsumi, tiyo. Wa ko ikatabang nimo bahin sa kwarta, Rolando. Tiyo, Pero hatagan kag pagtugot sa pagbaligya sa bisan unsa nga mabaligya nimo. Aron imong malukat si Natsumi. tiyo. Salamat, tiyo. Karen, Ay, sir. this is 1 million pesos. Unsa, sir? 1 milyon ka pesos ang sudan ng bag? Hay, for Natsumi. Lukaton yun ni mo si Natsumi, sir. What? If you pay ransom, sir, that means you will take Natsumi home to Japan. Hay, Patay ka, Rolando ka. Sige, sir. Atangan na lang natong pagtawag sa mga kidnapper, sir. Di lang ito magtawag og police, sir. no, You want me to call the police? no police. Okay. No police. Asa makugusa ka milyon? Bay! Bay! Salman! May naunaan ka ng paagi diya? Salman! Guan, wa pa bay. Nagunahon na pa lang ko kung asa ko mukuha sa kamilyon nga ako ilukat ni Natsumi. Bay! Murag di jud ka makakita ko sa kamilyon karon. Ang klarong makalukat mo Natsumi, no? Si Sir Ichiro na yun. Mahimo ba? Ayaw ko gisguti atong hapon. Pero bay, maong gulit tinuod, bay. Sabi mo, i-cancel ni Sir Ichiro ang iyang flight ugma. Kunya, nag-andar mo siya sa kamilyon para ilukat yung Natsumi. Dili ni mahimo. Oh, maugid bay. Kay uros ka malukat Ichiro si Natsumi gikan sa mga kidnapper. Sigurado kung mapugos sa gyud og kuyog si Natsumi sa Japan. Dili. Pero bay, paminaw, doon na pa ilusot. Unsa ba na? Hinumdum ka bay? Natumboy ang pariente ni Ma'am Natsumi nga nasuko niya. Ha? Unya. Unya, tumboy man kuno ang kidnapper nga nawag sa Asami Beach Resort. Kung mauna, posible nga
nga ang tumboy nga paryente nila ni Natsumi? Posible bay. Dali bay, ubalik ko. Asam to? At tuon na to ang lugar, magipuyan na itong tumboy. Itong paryente nila. Sa? Mag-action star ka bay? Dali na! Bay, nailas ko gibati bay. Uy, kaihiyo naman ko yung atong gibuhat bay. Uy, laliman ka nga musong ta sa hideout sa mga kidnapper. War ko laing paaging na hunaunaan nga mabawi na ko sa Natsumi bay. Dili mahimong si Ichiro ang makalukat ka Natsumi. Kinahanglang ako gyud ang makabawi na Natsumi gikan sa kidnapper. Oh, lahala. Mao magka. Solong! Kinahanglan mabawi na ko sa Natsumi sa mga kidnapper bay. Kinahanglan gyud. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!